Recently, the IDF struck 3 different oil reserves in and around Tehran. Islamic Revolutionary Guard Corps ng Iran na bawal sa Strait of Hormuz ang anumang barkong A London-based maritime. Higala, kumusta? Karon nga midako na ang epekto sa gubat sa West Asia nga nailhan nato nga Middle East. Usa ka pangalan nga gihimo sa Estados Unidos nga kung imong tan-awon technically ang Middle East dili kana usa ka kontinente. Apan sakop sa kontinente sa Asia Minor, kundi sa Asia. Nabalaka na ang tanan tungod kay di naman makaagi ang lana sa Hormuz Strait. Usa ka gamay nga agianan paingon sa Persian Gulf nga gituok na sa Iran. Angay natong mahibaw-an nga 20 ngadto sa 25% sa supply sa lana sa kalibutan moagi ni anang lugara. Kini nga sitwasyon nagpasabot nga kulang na og 20 ngadto sa 25% ang supply sa lana nga natural mo pasaka sa presyo sa palitanan sa lana sa kalibutan. Gani sa labing ulahing nga report, misangad na sa $120 ang matag drum kung barrel sa mga unprocessed nga lana. Di ako mutuo, wala kini moagi og analisar sa mga security ug economic advisors sa Estados Unidos. Ngayon ini di ay ang implikasyon kung girahon nila ang Iran. Nagtuo sila nga mahuman ang giyera sa pila lang kaadlaw. Unsay nakapugos di ay sa Estados Unidos ug Israel nga girahon ang Iran nga kung atong kahinumduman ang 12 ka adlaw nga binumbahay sa Israel ug Iran niadtong Hunyo sa miaging tuig. Nangayo na gani og tabang ang Israel sa Estados Unidos o gitawagan ang Iran aron ipahunong na ang giyera kay di na nila masagang ang mga missiles ug drones nga moabot sa ilang nasod. Tinuod na hunong kaniadto ug aron di maulawan ang Estados Unidos, ilang gibombahan ang nuclear facilities sa Iran ug mibalos kadali ang Iran sa pagbomba sa usa ka base sa United Arab Emirates. Recently, the IDF struck 3 different oil reserves in and around Tehran. Huge plumes of smoke can be seen from 2 of the oil sites. One strike was on the Tehran oil refinery just south of Tehran. Another strike targeted the oil area northeast of Tehran, and this video shows the fire in the aftermath. Israel claims the sites were being used by the Islamic Revolutionary Corps to operate military infrastructure. Apan temporaryo ra di ay kadto tungod kay padayon ang paghimog covert operation ang Israel ug Estados Unidos gamit ang CIA ug Mossad aron mohimo og kagubot sulod sa Iran sa paglaom nga moalsa ang mga tao o mahitabo ang civil disobedience or giyerang sibil. Tinuod man sa Disyembre 2025 na ay mga nagsulay himog demonstrasyon kontra sa administrasyon sa Iran. Apan lahi kini nga demonstrasyon kay giarmasan sa CIA ug Mossad ang mga demonstrators nga nagpataka na lang og pagpamusil sa tuyo nga mapakita ngadto sa katawhan nga di na kontrolado sa Iranian government ang ilang nasod. Ipagawas nga aduna nay anarkiya. Sama usab kini sa nahitabong mga demonstrasyon kaniadto ang gihinganlan og Arab Spring. Apan sama sa gisundan nga modelo nga Arab Spring, ang demonstration sa oposisyon sa Iran napakgang nga may resulta sa pinusilay tali sa mga armadong demonstrators o sa Islamic Revolutionary Guards Corps kon IRGC. Dakong kahibudngan ngano nga bisan pakyas ang mga pagsulay sa pagpatumba sa kagamhanan sa Iran agi sa pagpaalsa sa katawhan, dawa man mabalaka ang Israel ug Estados Unidos, diin mangyud nanukad ang ilang kaarisgado nga modaog sila ug moalsa ang mga tao sa higayon nga moatake na ang Israel ug Estados Unidos. Gisulayan nako og pangita, kinsa ang mi-influence sa desisyon nga girahon ang Iran ug tinuod man aduna ako'y nakita nga pila ka mga websites, dunay pila ka mga impormasyon nga nagtuo ako nga dako og influence sa desisyon nga girahon ang Iran. Adunay usa ka research institute nga nagbase sa Netherlands nga gitukod sa mga Iranian academics nga naglakip ni Dr. Ammar Maliki sa Tiborg University. Sila ang tighimo og mga anonymous online surveys aron mangalap og opinyon sa mga Iranians bahin sa ilang gobyerno. Ang organisasyon gitawag og Group for Analyzing and Measuring Attitudes in Iran kon gamaan. Aduna sila mga surveys nga nagpakita nga hinug na kuno ang katawhan sa Iran nga palsahon kontra sa gobyerno tungod kay wa na kini makaangay. Apan bisan og ingon ini ang resulta,
Mo-influensya ba gyud kini sa mga decision makers sa Estados Unidos ug sa Israel. Akong gisundan ang background niini nga organisasyon. Dako ang puruhan ug dunag gyud link nga suportado kini sila sa Central Intelligence Agency kung CIA sa Estados Unidos ug sa Mossad sa Israel. Ang gamaan adunay kolaborasyon sa usa ka VPN provider nga gitawag og P-Siphon, usa ka secure internet connection provider nga nagdawat og US funding agi sa Abdurrahman Center nga suportado sa NED kung National Endowment for Democracy. Nga usa ka popular nga pribadong organisasyon nga suportado sa CIA nga bisan kung imo tan-awon sa ilang website mo angkon sila nga usa sila ka independente nga organisasyon apan ang gigikanan sa pundo mohatag og matuod nga kolor kung unsa kana nga organisasyon. Sa laktod dili layo nga kung istoryahan unsa ang pulso sa katawhan sa Iran, natural adto ka sa organisasyon nga kunuhay nagtuon sa Iran ug kadtong imong masaligan samot nagdawat sa pundo gikan kanimo. Apan ngano nga wala nila konsideraha ang ubang mga pagtuon nga nagpakita og lahi nga resulta sa mga surveys, nga nagpakita nga suportado pa sa katawhan sa Iran ang ilang gobyerno. Nagtuo ako nga ang mga advisor sa presidente sa Estados Unidos at tumutuo sa survey sa gamaan tungod kay daghan sa iyahang mga advisors dunay koneksyon sa mga tighimog armas nga kon makigyera mokita sila dako. Apan ang nakapakurat kanako kay ang survey firm nga gamaan adunay suporta sa CIA agi sa mga organisasyon sama sa National Endowment for Democracy kung NED nga nagsuporta usab sa World Movement for Democracy. Nakuratan ako kay adunay pangalan nga pamilyar kanako ug nagtuo ako nga pamilyar usab kaninyo ang pangalan. Akong gitumong dinhi mao ang chairperson sa Steering Committee for the World Movement for Democracy. Ang iyang ngalan mao si Maria Ressa, ang founder ug executive director sa Rappler Media Organization dinhi sa Pilipinas. Gani ko dako kay nakong katingala kaniadto. Ngano nga nakadawat siya og Nobel Peace Prize nga kuno tungod sa pagpanalipod sa peace freedom dinhi sa Pilipinas. Sa website sa NED ilang gibalita niadtong October 3, 2022 ang pagsulod ni Maria Ressa isip chairperson sa World Movement for Democracy ubos sa National Economic Endowment nga klarong gipunduhan sa CIA. Sa pag-apil ni Maria Ressa, iyang panawagan mao ang pag-aghat og radikal nga aksyon sa mga katawhan nga gamiton ang teknolohiya aron sa pagpakaylap sa kamatuoran o pagpanalipod sa tawhanong katungod sa tibuok kalibutan. Gilauman gani sa NED nga manguna si Maria Ressa sa hiningusgang kampanya alang sa demokrasya sa tibuok kalibutan. Wala ako'y supak sa ilahang tumong. Apan unsang klase ang mogawa sa ilahang kampanya kung nagdawat silang pundo sa mga sekretong organisasyon nga ang tumong mao ang pagpanglumpag og mga gobyerno aron kambyuhan og gobyerno nga mosunod lamang sa gusto sa Estados Unidos o sa interes sa Israel. Kini mao ang tahas sa CIA. Regime change, pagkambyo sa gobyerno nga dili ila. Dili ba kana sukwahi sa demokratikanhong proseso nga ang mga katawhan sa usa ka nasod ang mauunta ang magbuot sa pagtukod sa ilahang gobyerno. Ngano man nga natagaan og Nobel Peace Prize si Maria Ressa nga gibaniog man kaniadto pa nga nagdawat ang ilang media organization nga Rappler og pundo gikan sa National Economic Endowment nga ang tuyo mao ang pagguba og mga gobyerno ug kambyuhan sa mga gobyerno nga mosunod sa Estados Unidos. Gani nahimo pa kini nga dakong issue sa Pilipinas. Dihang di na mabangbang ang Rappler sa ilang kampanya kontra sa administrasyon ni former President Rodrigo Duterte. Kay bawo kita nga si former President Duterte mibarog sa usa ka independent foreign policy ug nakighigala sa China nga kontra kay sa Estados Unidos. Gani mao kini ang sentro sa kampanya sa Estados Unidos sa ilang gitawag og pivot to Asia. Balik sa isyu sa desisyon sa paggiyera sa Iran. Dili komplikado ang koneksyon sa World Movement for Democracy nga gipanguluhan ni Maria Ressa sa pagpagawa sa impormasyon nga hinugna ang Iran sa revolusyon ug mao kini ang usa ka miinfluwensya sa desisyon sa Estados Unidos nga suportahan ang Israel ug girahon ang Iran aron mahuman ramang kuno kinig usa lang ka semana ang pinakadugay. Karon unsay nahitabo? Gigiyahan ang mga lideres sa Estados Unidos ug Israel nga idayon ang giyera nga misugod na og daot sa mga ekonomiya sa daghang nasod sa tibuok kalibutan, apil na ang Pilipinas.
Karon nga gilubok sa Iran ang Israel sa ilang mga missiles ug drones nga gani na ngayon usab silang tabang ang ubang leader sa Israel nga unta ipahunong na ang giyera apan di mosugot ang Iran kay gitraidor lagi sila samtang nagpadayon ang peace talks. Gibombahan sa Israel ug Estados Unidos ang Iran ug mipatay sa Iranian Supreme Leader Ayatollah Khamenei uban ng iyang apo, iyang anak ug mga Iranian military officials. Gibombahan sa Iran ang tanang mga military bases sa Estados Unidos na naa sa Middle East nga miparalisar sa ilahang mga radar system nga gisaliga nila nga mugiya sa ilahang mga pagpamumba. Hugot pagihapon ang demand sa Iran nga putubagon ang Israel ug Estados Unidos sa ilang gihimo. Buot nilang tangtangon na sa Estados Unidos ang sanksyon nga ilang gipahamtang sa Iran sa sobra 40 ka tuig ug miresulta sa kalisdanan sa katawhan diha pa mapuslan ang posibilidad nga mahitabo nga dunay peace talks. Ang Iran moingon nga dili sila moandang hangtod dili mohawa ang Estados Unidos sa Middle East ug tugutan ang mga nasod diha nga magpalambo sa ilang kaugalingon nga paagi ug tradisyon. Apan madawat baka usab kini sa Estados Unidos nga mogawas nga napildi sila sa giyera. Unsaon na lang ang ilahang garbo nga sila ang pinakakusgan nga militar sa tibuok kalibutan. Biyaan kaha sa Estados Unidos ang Israel nga karon nagbitay na sa pagkahugmak ang ekonomiya ug politika. Kung mahuman man ang giyera usab, pila ka bulan pa kaha ang antuson sa daghang mga nasod sa kalibutan sa kalisdanan sa pagpabalik sa normal sa ilang tagsa-tagsa ka mga komunidad. Kana kung mahuman dayon, kini nga mga desisyon nanukad sa pagtuo nga motiklop na ang Iran human nila mapatay ang mga lideres. Desisyon nga nanukad sa mga sayop nga mga pagtuon sa mga organisasyon sama sa Gamaa o World Economic Movement nga karon gipanguluhan ni Maria Ressa. Wala nila ma-predict nga inay nga morevolusyon ang katawhan, musuporta naman hinuon sa gobyerno. Tanawan ninyo unsa ang epekto sa paghatag og sayop nga datos sa mga naglingkod sa gahom. Nga bisan pa sa mga lahi nga panglantaw sa uban, di tagaan og gibugaton kay nagpasulabi ang ilang kaugalingon nga mga interes nga karon may resulta sa kalisod sa tibuok kalibutan. Panamini kuno ninyo kini. Di ba kini sama sa Pilipinas nga gimintanar sa administrasyon nga murag okay ra ang tanan bisag napuno na sa negatibong impormasyon nga miduot na sa daghan ngadto sa kalisdanan. Mao kini ang akong baruganan. Kung nakaangay kamo sa atong gihisgutan, buhangyo ako kaninyo pag-like, pag-share, ug pag-comment aron makatabang kanamo sa mga mosunod nga mga issue. Daghang salamat.